Hi guys! Kumusta? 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 I hope na ata sa maayong kahimtang kay maayo ang Diyos kanako, maayo ang Diyos kanimo, maayo ang Diyos kanila ug maayo ang Diyos kanatong tanan. Okay, update na to karon guys. Padulungan na ta og 50 subscribers. Thank you so much. So salamat kayo sa mga nag-subscribe ug salamat po sa mo share pa jud ani nga video para daghan pa po makakita o makasubscribe. Again, thank you so much. Thank you so much. And then ari ta sa mga shout out. Shout out nimo Ma'am Marilyn Tid from Barangay Parang Jose, Panganiban, Camarines Norte. Wow, thank you so much Ma'am Marilyn sa imong pagtan-aw sa atong video. Maraming salamat po. Next, atong i-shout out po si Ate Joy Joy Maghanoy. Thank you so much sa imong pag-tune in, pagtan-aw sa atong video. Salamat kaayo po sa pag-comment. Padayon lang sa pag-tune in sa ato ang channel. And next, ato pong i-shout out si Sir Tatay Kitoy all the way from USA. Niabot na gyud sa atong video guys. Thank you Tatay Kitoy. And then, sa ato pong mga little girl, nga gwapa ug mga talented, shout out ninyo Dana and Budin Isong. Shout out. Thank you so much sa inyong pagtan-aw sa atong mga video. And then lastly, shout out po sa ato ang editor Marbney Vlog. Thank you so much sa pag-edit sa ato ang mga videos. God bless you mga. God bless ninyong tanan. Thank you so much sa pagpadayon ninyo, pagsubaybay sa atong vlog, Marine Vlog. Padayon tantanan. God bless. Ayo. Naitawo? Hoy Maria, si Pastura ron tinguga at tuwain na wala ko. Ha? Ina nga wala ko. Oy Pastura, naaday ka? Ingon ba to si mama nga wala siya? Ay mao ba di ay gang? Kain na lang imong mama nga mobalik ko sunod adlaw ha? Sige Pastura, inon rato na ako si mama. The next day. Ayo. Ayo. Napakay tawon. Ayo. Nanapod si Pastura si Pastura napod ron biro tingguga. Ina nga wala ko ha. Mag-Bible study napod ron. Ina napod ito wala ko. Hala, ingon napod ra ba si mama Pastura na wala napod daw kuno siya. Ina daw siya lakaw. Aw di ay bagang. Ingon lang ko sa imong mama gang nga naunta ko'y papilapan niya interviewon unta siya kay unya na ay ipanghatag nga kanang ni ang gikan sa foundation ba 20 mil nya kay wala man siya ako na lang ni ihatag og lain adto na ko day. Sige. Oh no. Unya unsa naman nilakaw na? What? Nilakaw na si Pastura? Oh nilakaw na si Pastura. Ay man abi unta day to siya tuyo nimo. Yung takang interviewon kay naado ipanghatag 20 mil unya para hinabang unya kay wala man ka ihatag na lang niya sa lain kay unya namang gud ipanghatag ang kwarta. Tuwa siya yung uli na. Ha? Unsa? Ano wala man kagaingon ako? Hama si Pastura? Hama si Pastura? Pastura! Pastura! Di ako! Pastura! Pastura! Diara ko may painil. Kira to na? Buti mo lagi. Tara. Kapoy kikidi trabaan niya di mo tarungon. Tara na. Tara. Ma-adjust ang pag-adjust mo kuna na mo makining ingon ko. Istorya banat sa daghanag istorya kay pwede ra man ako naputlon. Tara ta. Wa na idungag mas nindot man ang sobra kaysa kulang. Di naman na barangagan kay kulang nga sobra. Pwede ra man kuha. Thanks for watching. Subscribe.